Mga igsuon, karong adlawa mao ang fiesta sa mga inosenteng bata, no? The Feast of the Holy Innocents. Ug tugot ko nga mo paambit kaninyo sa ako ang hamubo nga pamalandong. If perfect love drives out fear, as the first letter of St. John chapter 4 verse 18 says, I believe perfect fear also drives out love. Kung ang gugma nga puno makapawala sa kahadlok, ang kahadlok nga puno makapawala usab sa gugma. Tanawa ra gud, unsa may gikahadlukan ni Herodes sa batang Jesus nga iya man kining buot nga patyon. Ang batang Jesus dili man muilog sa iyang gingharian, kay ang iyang gingharian wala man dinhi tuaman sa langit. Ang batang Jesus dili man hari nga hakog ug laog, hari man siya nga puno sa kasimple ug kamanglihatagon. Ang batang Jesus dili man hari nga mabangis ug makig-away, hari man siya sa gugma ug kaluoy. Unya, nganong mabalaka o mahadlok man si Herodes? Si Herodes dili gyud angay mahadlok sa batang Jesus, kay kini dili man makig-ilog sa iyang trono sa kalibutan. Pero mga igsuon, ang iyang naghingapin nga kahadlok, ang iyahang perfect fear, mao'y nagtuklod ni Herodes sa pagpatay sa daghang mga inosenteng bata. Subo baya kaayo pamalandungon mga igsuon na hangtod karon ang susamang kahadlok mao gihapoy magtuklod sa daghang mga tao nga mupatay og inosenteng mga bata. Pananglitan, unsaon ka ko sa akong mga ginikanan kung mahibalo sila nga nabuntis ko? Maayo pa, ipa-abort na lang nako ang bata nga akong gisabak. Kini ang gihunahuna sa daghang mga babae nga o mabuntisan, no? Unsa na may akong nawo nga ipakita sa mga tao kung mahibalo sila nga napaangkan ko? Again, there is that fear. Unsa naman lay akong ipakaon ug ipaedukar aning bataa nga ikaupat na rabani? Matud pa sa doktor, adunay problema sa kahimsog ang bata sa akong sabakan. Busa, mas maayo patingali nga ipakuha na lang nako ni. Mga igsuon, kining tanan puro kahadlok, sama sa kahadlok ni Herodes, ug maoy magtuklod sa mga tao nga mupatay ug bata. Si Herodes nagpabiling buhi sa daghang mga tao nga mahadlokon. Buhi sab siya sa mga doktor nga walay konsensya. Buhi si Herodes sa mga aborsyonista. Mga igsuon, ang tambal sa kahadlok mao ang pagsalig o pagsurrender sa kabubuton sa Diyos. Nganong mahadlok man ta, nga dili man ta pasagdan sa Diyos. Nganong mabalaka man ta nga ang Diyos mao may labing gamhanan, dili ba? Doon na bitaw nag-ingon, don't tell God that you have a big problem. Tell your problem that you have a big God. Mindot ug sakto kaayo, dili ba? Doon ay tinuod nga istorya nga akong ipaambit ninyo. Nahitabo ni dito sa Switzerland. Dihay usa ka Pilipina, ako naila sa usa ka panagtapok. Uban ang iyahang kapikas nga Swiso, no? Unya, naaslay bata nga gidala. Cute kaayo ang ilang anak, guwapa. Unya, talented pagyog kaayo. Misayaw ni sa program. Ug ang tanan, nahimuot gyud nga nagtan-aw niya. Apil na ko. Pero diha ko natandog mga igsuon nga nakadungog ko sa inahan nga nagpaambit sa kasinatian. Ningon siya, abi nimo, Father,
kanang maong bata sa gimabdos pa nako, sus gi-recommend sa doktor nga ipa-abort. Kay diha may nakita ang doktor nga abnormality sa bata diha sulod sa sabakan. Unya, may recommend ang doktor nila nga ipa-abort na lang. Unya, ang iyang bana nga Swiso, miuyon sa doktor. Pero mga igsoon kining Pilipina, matod pa niya, sus, wagin siya musugot. Bahala nagmagkinaunsa. Iyang itugyan sa Ginoo ang maong bata, ang kinabuhi sa maong bata. Pero di gyud siya musugot na ipapatay ang bata diya sa iyang sabakan. O mga igsoon, tanawa, unsay nahitabo, nahimugso, nabuhi, midako ang bata. Guwapa kaayo ug talented pa sa nga tanan. Mga igsoon, diya sa Ebanghelyo na to, ipakita ang dako kaayo nga contrast tali ni Herodes ug ni Jose nga bana ni Maria. Si Herodes usa ka tawo nga daghan og gihawiran. Na siya gahom, na siya daghang bahandi, pero puno siya sa kahadlok. Unya niya si Jose, walay bahandi, walay kabtangan, walay posisyon. Wala siya'y laing gihawiran ang iyang yung pagtuo ug pagsalig sa Diyos. Pero wala siya'y kahadlok. Atong iyan po, mga igsoon, nga matag-usa nato, mahisama kang Jose, dili kang Herodes, mapuno sa pagsalig sa Diyos, dili sa kahadlok ug kabalaka. And we always remember this, a perfect love drives out fear. Perfect fear also drives out love.